Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Atong takna alas 6:26 na mahigala sa Banuban karon sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ang pagtagad mahigala ang atong dugang report. Balikan ta usa mahigala si kasamang Radyoman Paul Lauro. Kauban na niya karon mahigala atong suspetsado, atong tagagpagtagad mahigala para ato mabati sab ang iyang side mga suking tigpaminaw. Yes, Radyoman Paul. HP. RMN report. Pilting sa baaman. Gamay lang. Palikog adjust ko no diha inday ken. Tingali tungod po ni sa signal may gala labi nagtuwa sa sulod nga bahin. Di mapanahon na gud lisod ta signal, ha? Pilting paitan nga atong signal ron, no? Unya gipangitaan ta lang gani pamaagi nga makahatag itag report. I-adjust ko no sa maayo ani kasamang okay na ba day? Tumalikan mahigala. Okay. Yes, Paul. Go ahead, Paul. Lagi na natulero ko na si Trump ng Catholic General Dr. Junior niya, no? Ako na tayo ang Hello, ayan. Hello, yan. Okay. Kayo, ha? Hello? Ayos kaya itong tagagpagtagad mga kaigalaan. Murag doon ay kakulian ng atong kwansa, signal. Dili kay maklaro mga sukitig pinaw. Atong balikan, no? Kay mura og saba kayo, no? Okay, standby mahigala. Ato ning hatagagpagtagad. Unya, karong buntaga mga kaigsunan, maoroy ika pitong 7th day sa Misa Novena diri sa Basilica Minore del Santo Niño. January 13 karon adlaw mahigala nga Huwebes. Og unya dunay mga misa novena nga ipahigayon alang ni mahigala sa kapistahan na ni Senyor Santo Niño. Okay, atong i-check pagbalik nga mga higala ning atong microphone atong report ni Paul Lauro. Paul. Radyo man Attorney Ropel, okay na signal? Murag okay na Paul. Okay na Paul. Ako yatag nimo si Ayan Ray Bacole, Radyo man Attorney Ropel. Kadungog na kaya no? Hello yan. Yan, makadungog ra kayan? Oh. Nya, kumusta man ka diha yan? Okay ra. Nya, unsa man nakatog ra kagabi giatiman ra ka diha sa Talisay Police? Maayo. Na kay mga kauban sa silda nimo? Na. Pila man mo kabuk nga kauban din ha? Daghan ni dire. Daghan, so nya natagaan ra kag mahigdaan kagabi okay ra? Nya gipakaon ra kanila po diha? Maayo. Unya kinini ang atuta sa nahitabo bitaw kagahapon yan. Unsa man tong hitabo, pwede mi nimo masultian nganong nahimo nimo to ang maong panghitabo sa imong igagaw. Igagaw nimo to si Kiara May, no? Igagaw magtagor ha. Magtagsa ang imong papa or ang imong papa o papa ni Kiara May igsuon o sa mama? Sa ni Kiara May. So ang imong mama o mama ni Kiara May magsuon? Dili. Ako papa og side mama ni lula niya ba mo igagaw. Nya silingan na pod mo dito sa Maghaway. Unsa man hitabo ayan nganong nahimo man nimo to matud pa sa atong pulis nga imo naman ang giangkon nya do na may mga nakakita nganong nahimo man to nimo yan? Ha? Ora. Unsa man hitabo ang ano unsa man nakalimot ka sa imong kaugalingon atong panahon na? Unsa man ko na kanini ang
giunsa man nimo paghimo to? Naunsa man ito na apil ka naligo dito sa sapa sa kapol atong hinagayuna. Apil ka naligo dito atong yang igsuon ni Kiarami kamang ubanan ang naligo. Unya ato sang i-check Paul palit sa ko sa atong audio hinahinaya lang gamay kay murag mo kanman mo gamay. Dinara ako niya na ato. Sa ato diri sa ato. Sige. Okay. So Sige, okay. So kini ni ang ako lang kang ipangutana gyud yan kay kano bang naunsa bang hitabo ba nga nalimot man ka unsa man ka nakainom ka to panahon na? Wala. Sa ko murag grabe gyud kaayo ang feedback, no? Pangitay ko no pamaagi nga kuan. Pangitay pamaagi ko no, gamay lang mga sukitig paminaw. Naunsa ba nga pretty man yung kusuga kayo? Masabot sa datugod kay to sa sulod man gud ni mga higala nga bahin, no? Sa sulod sa silda nya basigo kay klarong signal po didto. Plus dugangan pa ning ato mahigalang ekipo diri nga dunay problema daan. Palihog sa kuno ko unsay ato mahimo inos to mga technicians. Okay, gamay lang kayo mga sukitig paminaw. Kay kuan kayo, grabe ka saba kayo. Okay, atong balikan mga higala. Okay na ba Inday Ken? Okay, atong balikan. Yan, balik nimo yan. So, kini ni nakita na mo sa mama ni Kiarami. Hello yan? Hello? Ato nang gikuan day, wala pa day. Bakit? Okay, sige. Sige. Agoy, kasakit. Hello Paul. Sige. Okay lang. Grabe kayong feedback. Grabe kayong feedback. Unsa may kuan ka? Mangin ko ninyo og unsay mahimo na to. Grabe kay. Okay. Be standby. Ato sang ipadala nila. Yes, Paul. Okay. Naminaw na rin siya. Kaya ako siya monitor niya nga. Ang akong monitor layo na jud kayo, no? In fact, ang akong monitor talas gawas. Yan arabe diri sa sud. Warag da siguro dia ipa-adjust lang gamay dia sa atong patching, no? Nya palayo kay kada mo cellphone dia og saksakan na dia sa mga radyo man pero naka-speaker mic pero siya automatic. So mo feedback ta dia ang monitor gamay pinayan lang po dia. Sige. Para kuan. Okay, karon Paul, mabati na Paul. Karon Paul. Okay na Paul? Ako dia, okay na. Karon, okay ra? Sige, okay. Murag na purot-purot naman sa noon. Yes, Paul. Ikaw sa Paul. Yung mga tornero Philip. Oo. Okay, hello Paul. Sige, tornero Phil. Okay ra ka diha? Kuan ko no, kay murag purot-purot man. Sulti sa Paul. 1, 2, 3, okay na? Sige. Okay na siguro. Okay, balik ta ni Kuan Ayan Ray Bakuli. Yan. Sige, pakatana lang ko sa radyo nila. Ako lang kupot yan. Yan, kinini ang nagtrabaho ka yan o nag-eskwela pa? Trabaho. Unsa may trabaho nimo? Construction. Sige mo trabaho hantod karon unta kung wa pa ka masudi ha? Wala na. Kanus aman lang ka katapusan ng trabaho? Ito na pagdagang angat sa Pasko. Unsa may trabaho nimo sa construction? Labor ka dito? Oo. Okay. Asa man ang inyong pila na magkakatuig nagtrabaho construction? 2 ra ko kabuuan. 2 ka buwan? Oo. Sa una sa wa pa ka construction asa man ka nagtrabaho? Namasura ra. Unsa to? Namasura. Namasura. Ngano naman ka mo eskwela? Wala, di naman may kakuan. Di naman wala ka mo eskwela. Unsa naman kang graduha day kutob? Grade 2. Ha? Grade 2. Grade 2. Nya wala ka mo padayon gyud eskwela di ay? Wala na. Tinuod to nga wala may gara na gyud maayo day. Sige gamay lang ha. Pilting pagkakuan na gyud. Ngano ka ni? Okay, karon okay na? Hello yan, balik nimo yan. Makadungog ra ka yan? Paul. Okay, gamay lang. Ngano man ning kuan na ato sa dagag pagtagad mga higala. Basig okay ra tingali ni. Kaya saman tong atong kuan. Standby Paul. Sa tornero Phil. Karon Paul, okay ra? Okay na, okay na ko. Sige. Okay, atong sige, padayon si Ayan Bakuli. Okay, yan. Kini ni ang so
nagtrabaho ka construction duha ka buwan ra, sa una na masura ka. Sa wa pa ka construction. So grade 2 kay ikapila man ka, pila mo kabuk igsuon di ay? Siyam, ikapila man ka? Ika-upat. So kaning imo mga igsuon pod pareha pod wa na pod mga eskwela. Kaya mga eskwela. Tinuod to yan nga sa una kuno nagkuan po ka apil-apil sa kaning drugas-drugas diha sa inyo? Unsa man ka nang mau gamit kag drugs or mamaligya gyud kag drugs? Gamit ra. O gamit ra, wala ka na maligya? Wala. Doon naman kami report na kuha nga apil kuno kag pamaligya dito tinuod. Dili. Mo gamit ra ko? Mo gamit ra. Kano sa man ka nagsugod gyud og gamit og drugs? Ako yan, mga 16. Unsa man nga drugs kasagaran gamiton nimo? Kining shabu, marijuana, cocaine, unsa man nga klase? Shabura. Asa man pud mo tigpalitan og shabu? Manugor ang amigo. Manugor sa amigo. Unya, mo inom sa gam, sigarilyo? Nigarilyo ra ko. Nigarilyo, dili ka mo inom? Dili. So, imo sigarilyo ra, unya mo gamit kag drugs pod? Nya tong pagkakuan, itong nahitabo ni pagka January 6 kining nawa kasi mong kaugalingon aning panahon na unsa man ni nakagamit kag drugs atong panahon na? Wala ra? Unsa man ka dito sa tapol naligo ka po dito, nangahoy ka namasol, unsa man ka dito? Naligo. So unsa man ni naay linaw dahil ang kaliguanan diha yan? Naa. Katong gikaliguan nga linaw, mo to dito po nangaligo to sila si Kiarame o katong iya maguwang? Kamong kuyugan nangaligo dito? Naunaras na ako. Nag-una sila pangaligo nimo? Pero ni una man og uli to si Kiarame, naon sa mang hitabo ato iya maguwang naligo pa dito, wa mo mag-abot. Nag-abot niya yung maguwang. Nag-abot mo sa maguwang. Unya, ang si Kiarame wala na mo mag-abot. Nag-abot kami nga sa linaw. Nag-abot mo sa linaw. Ngano man nga na imo man nga gitripingan to si Kiarame nga imo man to giagaw unta. Unsa man naibog ka sa bata? Wala. Unsa may nasud imong unahuna dito panahon na nganong imo man tong gihilabtan? Nasuko ka? Wala man. Unsa may imong kuanan kalit lang to nimo nga nahimo lang gyud nga wala ra to nimo murag na nahimo lang gyud nimo galit. Unsa man nag-una ang bata og lakaw nya gisundan nimo? Mao ba? Unya diin man dapitan dito na sa may layo-layo na nga gikan sa sapa? Asa inyong gikaliguan? Pirmi kinini ang unsa may tuyo ra nimo adto nganong imong giinadto ang bata? Daot ko akong amigo sa ba. Namoy nakay kauban ato panahon na. So man duha mo kabuk ani? Upat. Upat mo kabuok? So kamong upat nagdungan mo og adto kamong upat mo ay naghilabot natong Kiarame. So dili day kay ikaw ra usa. Dili. Pero ikaw may gitumbok gud nga ikaw mo ay nagpasan sa bata, katong uban unsa may ilang gihimo ra di ay kay ikaw man kuno mo ay nagpasan gyud. Naguna ra sa babaw. Naguna sa babaw. Unya wa day katabangin nila og pasan sa bata. Wala. Giunsa man ninyo tong bata gitabangan ninyong upat og kanang kwan? Gilumsan to ninyo? Ngano man to nagtripping lang mo adto panahon na? Okay. Unsa man kalayon to ang inyong gikaliguan unya inyong giapas ang bata? Layo ra ubos sa kwan, layo ra gud. Kadtong kamong upat, apil mo nga nangaligo po dito kauban sa maguwang ni Kiarame dito sa linaw. Ang tulo wala. Ang tulo wala, ikaw ray may kuyog sa pangaligo. Diin man tong iyang imong mga kauban nagpaabot sa ubos? Kinsa may nakakuan gyud nakasugod yun ani nakaamo nga nganong imo to nabuhat ikaw o kato mo nga barkada mo nagsugo nimo? Kato mga barkada. Di unsa man kasong mga barkada di ay? Ingon nga kana bataason din na. Moto ako ra gisundan. Kini mo mga barkada maguwang ni nimo or kaedad ra ni nimo? Mga maguwang na sila edad. Mga maguwang og edad. Diin man gikan tong imong mga barkada? Dito sa sapa. Dito po sapa nangaligo to sila pod o wala ra? Wala. Unsa man to sila gikan to sila nakasuyop? Wala sa kabalo. Wala ka kabalo. Pero mo tong pero ikaw atong panahon na wa ka kasuyop. Wala. Ha? Wala. Wala.
unsa man day ka tigsuyop kanang magabi ra ka tigsuyop o sa usa ka Wala semana na ko. ka usa? Wala na ko nagamit eh. Wala na. Ni undang nakagamit. Oo. Kanus alang ka ni undang? Katupag dayong surrendering. Kay usa naka-appeal man kay imong naman imongan sa lista sa nang surrender no sa katong drugs no? Diin man ka na surrender sa Talisay? So pag surrender nimo wa na gyud ka mo gamit adto, human adto. Ana. Pero sa una sa nagamit pa kapaspas gyud ka mo gamit sa una pa. Dili kayo unsa may mong gamit kanang sa usa ka semana, mo gamit ka kausa, kaduha ana, katulo. Kaduha sa usa ka semana lang. Nya kato pag surrender na nimo wa na gyud ka mo gamit. Wala na. Pero atong pagkahitabo atong January 6 kuan man na siya adlaw man ang Huwebes nangaligo mo ga sa paadto panahon na nag-abot pa mo ni Kiara May dito sa bata og sa iyang maguwang no dito sa Linaw. Okay nya motong gisundan nimo ang bata kini ni ang imong mga barkada nagsugat na mo dito sa ubos kaning tulo ka mga barkada. So sila may niingon nga kanang bata ato nang ilabdan sila may nisulti? Okay. So, unsa may gihimo ninyo sa dihang kamong upat mo'y naghimo na ni? Unsa man ninyo bata? Inyong gidakop? Inyong gisignit? Gisignit nila. Gisignit nila katong tulo? Nya, man ikaw, unsa may himo nimo? Nya doon, nagpaabot ra ko nila sa kuan. Pag nila signit. Nya, unsa may gihimo ninyo? Inyong kwanto nga nung namatay man tong bata, nahinaykan to ninyo nga, kwan? Isa, gibunalan to, gisumbag, unsa man ninyo to? Wala ram doon nila sukmag, gilaram to dos tubigan. Ilang kwan? Isa, gilumsan sa tubig? Unya mo to nga, wa makakwan? Wa nagpakiluoy na ang bata nga ayaw? Wala siya nagpakiluoy? Unya, wala makatingog ang bata. Wa katingog ang bata? Wala po ka mulaban na lang nga, ako naman ang giagaw. Wala po ka mulaban? Wala, gibaharan man ko sa akong amigo tulo ko bok. Sumato nga, kay gibaharan man ka, ni apil na po kaghimo pod. Kay ikaw may gitumbok na ikaw kuno ni pasan sa bata, padung dito sa langob, tinuod na. Katong tulo, di mo tabang nimo pagpasaan sa bata. Wala, gaon na sa babaw. Gaon na sa babaw. So yun sa mato niya, katong tulo, ilang gisignit ang bata, unya ikaw nagtanaw lang ka. Unya ilang gilumsan tong bata sa tubigan? Gitabangan nilang tulo og lumos? Katuro sa katao. Katong usa ka tawo. Sa bata. Sige. Kini ni ang kini kay imo man ni mga barkada kay ilamang gyud ka ani nila no dugay na mong barkada ani nila? Baguhay pasad. Baguhay pasad. Sige so kana na ang di lang tika pangutan-on kisay mga ngan ani nila pero ang mga pulis nakahibaw na nila ani mga ngan. Andam ka ready ka o pasultiyon ka sa mga pulis kinsay mga kauban nimo ready ka sa pagsulti. Sige nya. Kini ni ang katong hitabuan samanto na inyong gihilabtan tong bata, inyong gi-rape tong bata? Gihilabtan ninyo? Gitabangan ninyong upat og labot? Kisa man giunang mi kuan sa bata, mi gamit sa bata, mi labot sa bata. Ito akong amigo sa. So wa nay panimo gi kuan tong bata, gilumsan sa sapa, wa nay panimo usa pa to gilabtan. Okay. So kinsa may unang mi gamit katong kinamagwangan ninyo? So ikaw ikapila man ka ni gamit sa bata? Upat. Ika-upat. Unsa man itong bataana kanang guwapa ditong bataana, dakuon tong bataana or more dalaga na? Dili man. Bata pa gyud. Nya nganong giganahan man mo adto nga bata pa man kayo? Nadarang ko lang kauban. Nadara kas mong kauban. Pero katos lang man kauban nimo, unsa man to tan-aw nimo gikan to sa nakasuyop? Nag-ana gid. May anak gyud. Pero ikaw ra wa kasuyop adto panahon na. Wala. Pero katong tuloy mo mga kauban, makabantay mo ka kay gamit ka anak, sabot mo kay mong kauban nakasuyop. So katong tuloy nakasuyop ato panahon na. Murag anak gyud, no? So kini ni ang pagkahuman adto og kuan, kini ni ang gamit ninyo. Din man kanang gilumsan to anay panimot ang bata, inyong giguyod sa layo o sa ninyo gigamit o diha ra sa sapa gigamit? Dito sa layo. Murag ida. So inyo tong pagkahuman na lumsan ng bata, wanay panimuot, gidaan ninyo sa layo, nya dito nagigamit? Okay. So, kini ni ang, pirmi na sila magsuruyan sa sapa, imong mga barkada pod? Dili. Dili sa pirmi magsuruyan? Sa man to na timing lang ang suroy sila sa sapa? Pero ikaw, sige kag tiganhaan sa sapa? Dili, sir. Dili, sad. Nganong niya itong panahon na di anha man ka sa sapa? Maligo ko yung munta ko. Maligo unta ka. Pero nakaligo ka dito or wala ra gyud? Nakaligo. Nakaligo.
So ikaw may tiganhaan sa sapa. Kasi mga kauban, dili to tiganhaan sa sapa. Nag-abot lang mo dito sa ubos nga bahin. Nag-abot mo niya, timing ang bata nga ni Agi. So kini ni ang ang unang ni gamit, katong sama to, ang unang ni gamit niya, so ikaduha, ikatulo niya, ikaw maoy katapusan. So kini ni ang diin man dapitan ninyo malabti itong bata, inyong agianan man no, niya inyong gi signet ang bata, gilumsan daan, unya paghuman, nawa na'y panimot ang bata, usap pa ninyo gidangan to sa kalibunan. Nya dito sa kalibunan, dito nanyo gipuli-pulihan. Unsa man kanang ang una mo ni gamit primero, nya kamon tan-aw lang mo. Nagkatawa na ilang mo ana. Wala naman ni katawa. Wala mo katawa, pero murag kuan lang niya, ang una may unang ni gamit niya, pag human na siya, sunod na pod, katong sunod mo kauban. Niya sunod na pod, ikatulo niya, ikaw may katapusan. Pero ang uban, magtanaw lang ang uban, samtang ni gamit ang usa. Unya, kini ni ang unsa man hitabo ang anong man sa mutabang nimo og pasan sa bata padong sa langob. Para ako ray may mo suspect. So kini ni ang unsa man ni una na sa laglakaw pag human adto? Gibiyaan ka nga ikaw may nigamit katapusan or uban pa sa nimo tan-aw pod sila kapil nimo? Wala, ako nilakaw primero. Ikaw mo nilakaw primero? Okay, nilakaw mo ko nila. Abi ato klarohon. So ang bata primero ni nabaktas ang bata no, nya gisundan to nimo ang bata. Mao na istoryahan no, gisundan nimo ang bata. Unya paghuman ang katong magkauban nimo nag-abot mo dito sa ubos, sila mo inisignate sa bata. Okay. So sa togi, giun sa bata gilumsan? Unya pag humaglo mo sa bata, wanay panimuot gidani niyo sa kalibunan. Human gipuli-pulihan dito. Ang una, dili gid ikaw may ni una, ikaw may ikaupat. Unsa man gingon nimo nga gipalakaw ka? Gipaabot ra ko lang adto pag human. Mitan araw sila magipalakaw diyon ko. Lakaw diyan magaway ay pag magaway para ay kay makuanan. Mao ba? Pero pag human ana kamong upat, pag human ninyo og kini ni ang gamit atong bata, ikaw mo ni pasan sa bata padung sa langob. Kini ni ang anong dito man ninyo kuno hunaay nga ubutang sa langob. Mamay kuan sa kuan, amigo. Diyan mo ubutang. Ang tuyo ninyo nga dili masakpan kung asa nabutang ang bata. Okay, so gida sa langob unya unsa man inyong gitabunag bato da itong bata? Tabunan nila. Pero ikaw may nipasan, sila na may nitabon. Yan. Diba, ikaw may nipasan sa bata, no? Padung dito sa langob. So, pag-abot sa langob, sila na ibahala po sa pagtabon? Ngano man to niya ilubong og tarong? Mbot lang yun. Modo, ipalakta na muna pag-abot ng adto. So, ang paghuman mo, ikaw may katapusang nigamit sa bata, imong gipasan ang bata, padung sa langob. Unya sila na ibahala sa paglubong. Nya gipalakaw na kanila. O nagdungan mo panglakaw na buwag-buwag mo? Yung una ko lakaw nila. Yung una kaglakaw? So nya unsa man hitabua kini ni ang ngano kini ni ang dito naman ka masakpi sa pulis dito sa kini ni ang kuan dito sa Minglanilla naman ka nasakpi ngano man ni suway unta ka og sibat? Mo ila ko gipalakaw. Gipalakaw ka sa mga kauban. Okay. Iniro size unya kini ni ang paghuman sa hitabo diin man ka ni padong paghuman sa hitabo kay niro size man to diin man ka padong ka mga barkada ninyo wala na kibawasan nila padong pero ikaw ito panahon na paghuman og pizza size kay nawa man na bata gipangita pizza city pizza utso unya pagka domingo naman nakit nanang mga adlaw diin man ka dito ra mo dito ra ka sa inyo so pero kibaw ka nga nangita na sila sa bata nya unsa man lang ka nga nakibaw naman ka nga nangita sila sa bata bawo na sa pangita. Sige lang ko naktok. Sige lang ka kinuktok. Unya kini ni ang ngano nakahunahon silingan na mo unsa kalayo na inyong balay sa nila ni Kiarame. Layo sad. Layo-layo sad. Unya nganong misibat man ka padong dito na sa Minglanilla dito na maka ma-apsi sa mga pulis. Dito magapuyo ko na sa kuan. Diin man sa? Dito. Okay, di ba kanana ang naaman ka sa taga-sitio Avocado man ka, barangay Maghaway, no? Unya ngano dito naman ka sa kampo kuan na sakpi? Ni kuan ka? Ni sibat ka? Nilakaw mo to. Nipalakaw mo nila. Kinsa may nagpalakaw nimo? Ito tulog ko yung. Para ko rin ma-suspikan.
Gipalakaw ka katong pagkapitsa size pa, katong paghitabo, no? O pero kagahapon, nganong abot man ka sa Campus City? Sa Mindanilla? Mga, ilan ang ganito pa, kuhan? Unsa man? Ilan ang palakaw? Para ako rin kumitaon. Mao ba? So, kinini ang, okay. Kinini ang, tinuod to nga padungon ta ka mo sibat. Mo ni abot ka sa Campus City. Dili sa ko mo sibat. Niadto ra ko. Niadto ra ka, wa kay plano mo sibat. Wala. Karon kay ni aman gi dakop man ka sa mga pulis, ready ka nga mo tug-an kinsa to imo mga kauban. Oo. Ang katong hipi sa atong pulis diya sa Mindanilla, sa Talisay, imo nang gisultian, imo nang gihunghungan. Wala pa. Pero pangutan-on ka, ready na ka mosulti. Oo. Pero doon na may nagtumbok sa good nimo, yan, matod pa nila nga, notado sad kuno kang mangawat kuno ka dina sa inyong lugar. Tinuod na yan nga, gipasinginlan kay nana? Dili na tinuod sir. Di tinuod. So, di tinuod nga kanana ang kwan. Pero tinuod, nadakpan na kuno ka sa unang pangawat, tinuod na? Walang duda nila. Gidudahan na ka mo tong gidakop ka. O kadaghan naman kuno ka gidakpan o kawat-kawat, tinuod na yan? Dili. Kapila man ka... Kausara ka tong gidudahan na ko nila. Kausara. Gidudahan ra kanila adto. Dito tinuod pero gidudahan ra ka. Ngano man ang mga tao sa inyo nga ikaw may itumbok, ngano suko na sila nimo? Nimot lang, sa tagibaw. Okay, ngano sila mamutumbok man sila nga kawata na siya. Anak masagi pasinginlan ra ka ana pero di na tinuod. Ang tinuod na nga mogamitan na kag drugas pero ni undang na pud ka. Okay. So karon nga naa ka diha ron sa unta man nahimo man ninyo yung krimen, imong itug-an tong imong mga kauban para nga makakuha sa justisya tong bata taon, unya kini ang sa imong bahin pod maapil gyud ka ini og kaso. So ready na lang pud ka aning mobayad sa imong nahimo nga krimen. So bayaran nimo na sa bilangguan saon nga nahimo man nimo ni, so andam na lang ka mobayad pod. Nya wa ka nagbasol aning hitabua yan? Nagbasol man. Unya unsa man kini ang wa ka na ngayon pasaylo sa mama ni Kiarami nga igsuon na ba na si mong papa di ay? Ngayon mo na magkita. Wa pa mo magkita pero imo mga ginikanan kumusta man ibisita na nimo das bilangguan? Karon Wala pa. So kinsa may parinti nimo nga nibisita na din ha? Wala pa. Wa mo bisita imo mga igsuon wa pud ka bisita ha? Wala. Nya imong mama magpapa wa pud mo anha nimo? Wala pa sad. Pero panalitan ko mo anha nimo ang mama ni Kiarami o iyang papa, unsa may buhaton nimo? Ngay ra ko pasaylo. Mangay kag pasaylo nya kanang sa imong pagpangay pasaylo willing imong itug-an tanan sa nahitabo sa krimen o kato imong mga kauban pod. So kini ang mauning hitabo aron. So kining pagpatug-an sa mga pulis nimo o karon dinis kahanginan, voluntaryo ra gyud nimo nga pagtug-an at least ni sulti gikas tinuod nining mong panghitabo, no? Kini ang wa ka makonsensya ato panahon na nga kanang murag gidamgo-damgo ka di ka katug ana murag kag na konsensya nga nahimo to nimo? Wala ra? Na konsensya ka. Unsa man nagdamgo ka nga mutug-an na gyud ka ana? Dili ay katug. Di ka katug. Pila man kagabi nga di gyud katug? Duha ka gabi. So kagabi. So mas maaypon nga imo na lang gyud isulti tanan para nga makatug na lang gyud ka, no? Importante mi gyud na ang nahitabo man na isulti to kauban pud nimo na lang, ha? Kini ni aso gabi sa man nakatug ra ka diya sa Talisay Police Station. Pero dili kayo. Unsa may kon gitagaan ra kag banig nila din ha? Gitagaan kag karton, gitagaan kag foam bag ha nga matulga nimo? Maayo noon nya. Sa man kumusta man gipapanihapon na mo kagabi okay ra? Karon gitagaan ka ning kapin laron wala pa? Wala pa. Unsa man kun oras sa mo mamahaw? Gusto ko kibaw. Wa ka kaybaw. Sige, so at least magkapamahaw ka karon unya kuan na reon nya kini ni ang kaon nagmayo din ha. Unya tabangi lang ni nga kuan kay nahitabo naman gyud to. Unya nagbasol naman ka. Ato lang tabangan ni nga masulbad gyud ni tanan tibo krimen, so isulti na lang to mga kauban nimo uban pod sa pulis ha. Para nga kuan kini ni ang puslan man nga ani ning hitabo aron isulti ng tanan aron nga kuan gyud kini ni ang mogawas gyud ang kinatibuk-an nga istorya ani. Okay? Kini imong ginikanan, unsa may trabaho sa imong ginikanan di ay iyan? Namasura ra. Namasura. Ang imong papa o imong mama namasura pod?
Asa man di asa maghaway? Sumoto nga ikaw po na masura ra sa kadinha. Okay. So sige yan kana na ang anak lang sa nya sa unta man nahimo man nimo ning hitabua ug imo man ning giangkon karon nga nahimo nimo ni wa maka pag primerong angkon nimo sa pulis wa ka gipugos pulis no? Voluntaryo lang gyud kag sultis tinuod. So kining imo voluntaryo lang gyud ni nga musulti ka tinuod mo kumpisal ka tanan kay nakonsensya ka no? Wala ingon nga gipugos ka sa pulis, gikulata ka sa pulis dili wala gyud no? O karon sa kahanginan pod nga atong kuan interview sa kahanginan at least nisulti ka sa tanan kay imong tuyo nga dili na ka makonsensya mapagawas nimo ang tanan nimong gibati kay kung nagot tay atong tagu-taguan mura magod ka nang di ta katug sa imong naingon wa ka katug unya mura magsigig hamok sa imong hunahuna mo nang isulti na lang nimo ang tanan no. Okay, so atong klaro na wala nagpugos nimo, wala nang hulga nimo, wa ka gikulata. Ang imo lang gyud tuyo nimo nga mo angkon na gyud ka aron nga imo gyud nga masulti tanan o mawa ang imong pagkakonsensya aning hitabua. No? Ana yan? No. O unya human mangayo kag pasaylos ginikanan ining hitabua. Mo na imong gusto nga himuon yan. No. O sige, so unsa man nimo imong sultian ng mama ni Kirami yang papa nga pasayloan lang ko ninyo. Unsa man pagsulti nimo? Hindi nga mga pasayloan lang ko yun no. Pagutanon kasi ang papa mama ngano imong tong gibuhat dong nga imo man tong igagaw. Nga dara ko kong amigos ibaran mo ko niya. Giunsa man ka pagbahad sa imong amigo di ay? Ningaw nga basta mo kwanto nga patiyan ko nila. Sumutong na pugos na pagkaghimo na lang kay gibaharan de ka. No. Wanya wa ka ma kanang adik ko mo gamit ay kay ako man giagaw lain na palinti man ako na. Wala ka mo ingon sa imong mga kauban? Ningon ko. Kunya nganong yung gamit man lang gihapon ka nga mingon maka ka? Ilang taon pa mo sige so sige sulti yang ginikanan ani unya na may mga pulis ato din ha isulti na lang tanan yan ha aron nga makuha gyud ang hustisya di lang tika pangutan-on sa mga ngan din sa kahanginan pero ang mga pulis din nga mo imbestigar nimo o bakas pulaw ro na din ha bisag iskrito lang sa sulti pwede ra nya isulti lang tanan sa ato mga pulis para nga makatabang sagka aning hitabua yan nga mogawas gyud ang tibuok istorya tibuok hustisya yan ha. Okay yan, sige yan. Salamat kayo yan sa paghatag panahon nato sa DYHP unya. Pagkuan din ha, basta na ikapid ha. Paul, taga ikapid ha, Paul. Paul Lauro, okay Paul. Okay, Tony. So, salamat kayo yan. Atos palamatan si kapulisan. Sige, gani mo sir. Sir Dirigis, salamat kayo sir ha. Ibalik na lang ni Sexod sir. So, Moto Radyo Man Attorney Rupil ang atong pagiginabi ni Ayan Ray Bacoli ang unang suspect nga nadakpan. So doon na pa totoo ang pangitaonon dahil Radyo Man Attorney Rupil no? Patikno sa pulis Paul, patikno sa pulis nga napay ko ana di ato mahimo nga siyara luto yung mga kauban sakto atong kuan bitaw permirong report nga di ni mahimo og usa ka tawo ay kinsa pa may mo file atong mga bato nga ilang gitabon sa langob di ba nga kinsa pa mo kinsa pa mo sud yantos biktima. So, dili pa na close case, no? Kuha na kami nga itong mga pulis niya, okay na, close case na. Ayos ha, kaya na pa may tulong. Na pa man day tulong. So, mga na, Radyo Man Attorney Rupil sa itong eksklusibong interview sa mahog na to og unang suspect sa krimen itong 10 anyos nga bata. Ikan diri sa Talisay City, ako inyong Radyo Man Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN. Okay, salamat po Lauro sa imong report. Katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.